RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Loloy, 35 anyos. Minyo. Itago na lasab ang akong kompletong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gitukuran sa bahay sa akong mga ginikanan. Dili man guni among yutaa. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kalit man kong gimingaw dyan, nilang mama o papa. Aduaw dito. Murag taod-taod naman sab siguro ka nga wa makaduaw nila. Mao lagi. Ang sao magod nga busy mas trabaho? Ay pag-ingon ana, uy. Pagaduawon yun na nimong imong parents, uy. Ayaw yung irason nga busy kas trabaho. Kaya gustuhon yun nimo, naman kay paagi pa. Pero og dili yun gani kaganahan, daghan kay katarungan. Jen, Sa pagkabata pabaya nimo, wag yun mo ingon ang imong mga ginikanan. Nga di ka nila mabantayan kay busy sila. gusto na ko na be. Pagkonsensyahon sa hinuntan ni mo maayo eh. Mauman gani, duawa dito. Kana kay nahinumdum kanila. Naghunahon na asab siguro to sila ni mo ron. Lagi, karong weekend, doaw na ko sila sa amo. Oy, ni amaning gwapo kong anak. Para ganahan ko ani mo sigig pauli, mada. Ako na'y gwapo ron imong anak. Kanya to si Manoy man. Ay, kamong tanan. Oy, gwapo mo, oy. Mga anak gud ta mo. Ay, iyan ang anong nasuroy man ni ha. Nga naman. Dili ka ganahan ma. Ay, ganahan kaayo, oy. Pero di man gud ka mo uli dinis ato kung way okasyon. Nya baya, wa ba roy okasyon, dili pista. Ug wa say nag-birthday. Ang ni amang ka. Mia lang. Gimingaw ko ninyong papa. Ay, ganahan sa taan ng mamati, da. Aw, maayo noon nga niya ka. Kay, ni amiga may nga problemang papa ni mo dong. Oh? Ano sa man na? Ay, tempa, tawag kong tanan ako sa papa ni mo, ha? Aron makatabang siya pasabot ni mo. Danilo!
Unsa? Mao na loy. Papahwao na unta ta din sa yuta. Pero nihangyo ko stag iya sa yuta nga pwede ba anila una tapuyo sa yuta? Iya mahinong pabayran ning atong bayan. Ha? Uy. Kadugay na nato din magpuyo pa. Sa una pagtagiyan ini, di ba? Oo. O nakasabot usab ko. Kay lahit na lagi ang tagiya. Dili na mao siya ang nipasalig na ko kaniadto nga pwede ra kong mapuyo din ikutob sa kong gusto. So, wa naman itong unang tagiyan Mao, papawao na ta. Pero sayang nga sa atong bahay nga atong biyaan din ipaw eh. Ay, mao lagi. Mao okay lang unta ko nga pabayaran niya ning atong kitukuran atong gibayan. Pero basin og pila ang matag square meters ang iyang ibaligyan basin kita ka-afford ba? Sagdi lang pa. Makigsabot ko sa uban ako mga igsoon ini. Kay basin pala ay makatampo sila. Aron nga tabangan na nato ni sa pagbayad kaya atong gibayan. Ay, salamat kaayo, Loy. Kay asa man unya taon mis papa ninyo kung papahuwaon na ta dinhi. Asa naman unya mi mo uli. Kining pa, ma. Pangutanan niya kuno ang tagiya sa yuta. Kung pila ang ilang baligya o presyo nining atong gibayan pa. Kay ato na lang ning bayaran. Dinhi nami magdako nining yutaa. Kay amigo kay ni Papa kaniadto ang unang tag-iyan nining yutaa. Maong dinhi mi makapuyo. Pero nabaligya na maguning yutaa sa lain. Maong gusto na nila nga papahuaon mi. Ang laing opsyon aron nga dili mi mapapahawa kay bayra namo ang gitukuran namo sa among bahay. Og unya okay raman ang uban ako mga igsoon. Nga, magtampo-tampo mi, aron nga mabayaran na mo ang iyota nga gitukuran sa bahay sa among parents. Anya, pila man ko na balikya? O, ipabayad sa tagiya ba? Amo na among gipasubay ni Papa. Kay amo laging ipahangyo dito. Nagkanala sa nga maka-afford unta mi. Muhatag siguro sila pabor ninyo. Uy, kay dukay nagod mong nagpuyo diha. Kay tiaw mo ng gagmay pa di ay mo ana. Di hagi kumatao. Tiaw mo na. Mayo unta kung hatagan mi og pabor sa bagong tag-iyaron sa yuta. Jen, trabaho na ko. Sige, ayo-ayo. Ang baon ni mo. Adi na. Cellphone ni mo. Si Papa. Hello, Pa? Hello, Loy. Nagsultir bis tagiya sa yuta. Nya, Pa? Murag dagko man tag magasto gawa sa per square meter niyang presyo sa yuta no? Ha? Nga naman, Pa? Kay gawas nga kita magbayad sa pagpasukol sa itong gibayan, kita pa man kuno ang mobayad sa pagpasurvey sa mother title. Ha? Unsay para gulo ko kasabot unsay pasabutan na ba? Ambot na to niya ay. E ganun kita pa may pambayron sa pagpasurvey sa tibok ni yuta. Ang kiniraw ta gusto na tong palito ng atong bayran. Ay mao gani unta. Mao ginuta na. Isultirong. Mao kuno na ibalaon kon mo palitaw. Wan ang tipak sa yuta gikan sa mother title. Mao ba? Kadak ko ba yan natong mabayaran anak pa no? Mao lagi dong. O di kita ka-afford. Ayaw na tingali luyoy. Ha? Di na nato palito ng atong gibayan? Kay basin dako ta gasto ba? Ay, magsulti lang yata pag-usap pa. Kay padoong pa kudyot eh. Ako lang sa niya inon si Manoy Bahin ini. Sige. Sige, Loy. Sige pa, bye. Unsay problema? Dako gyud. Basin dili na mo ma-afford og palit ang luna nga gibayan nilang mama ug papa. Unsa?
Kinilaging dili ta suhito og balaod. Mao nga mi dangop na ko nining inyong programa. Nga kung mupalit itag tipak sa usa ka yuta, mubayad pa di eta sa pagpasorbi sa mother title. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dugay na nga nagpuyo ang ako mga ginikanan ining yutaa. Dinhi gani ko mataw. Apan karon nga lain na ang tag-iya sa yuta. Pwede ba di ay mi nga yano-yanuhon lang sa pagpapahawa? Ikaduhang pangutana. Kung dili ko nimi mo pahawa sa yuta, ilan na lang kunong pabayran ang luna nga among gibayan. Ang market value ba gyud ang among bayran o may gamay nga konsiderasyon pagkangaan nga dugay naming namuyo dinhi? Ikatulong pangutana. Ang giingon sa bagong tag-iya karon sa yuta, nga kung palito na mo ang among gitukuran sa bahay, magpabayad pa kuno mi sa pagpasorbe sa mother title. Tinuod ba? Di ba good nga ang pagpasukod lang unta sa among gibayan ang among bayaran? Ikaupat og katapusan. Unsa may angay namong buhaton ini, aron nga among mapalit kining yuta nga gitukuran na bahay, nga dili sa bunta mi maalkansi. Kinsa man ang among duolon aron nga makatabang namo dining problemaha. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Luloy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, it's my voice, ang inyong mapaminaw karong adlaw. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, Dr. Rene Obra to the rescue gyud ha. But today, kay punto legal man ta, ug mga pangutana kabahin sa inyohang mga relasyon, kapikas, mga properties, mga dokumentong legal, emotional nga mga pangutana, ay Attorney Elaine ang mutubag ana ha. Muna, maski pagpangunsa na nga pangutana, medical or legal, ipadagi ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta di ay sa mga sukintig paminaw nako din ha sa CRU Chemicals ug sa ako ang barkada nga si Stephanie Ubas Duterte naut unta nga kamo no okay ra mo din ha no I know diha dapita usay medyo taas-taas pud tong baha des Mandawi but hinaut unta nga nakapadayon ug mudasig lang gyud gihapon ta no may tagwa na ning mga uwan-uwan guys ta kanang di tuloy-tuloy na lang gyud tas jackpot round to Christmas ba nga malinawon wa nay mga laing problema unta no so I hope okay lang gyud tang tanan ha pasalamatan lang sa gyud guys no is ang kaning mga mag-like nato sa Facebook ug mga maminaw nato pinaagi sa ato ang YouTube channel. Ako mapasalamaton kay ko ninyong tanan ug thank you sa mga nag-like ug nag-follow kang Elaine Tantengco Bathan nako sa ako ang Facebook account. Tawgon nato sa pangalan nga si Loloy ang ato ang letter sender wa man maghatag og address si Loloy pero 35 years old man ni si Loloy. Unya yuta gihapon nga gitukuran sa ilahang balay sa iyang ginikanan no admittedly ningon sad gyud sila nga dili gyud ilaha ang yuta pero dugay na sad gyud silang nagpuyo sa katong sa una pa nga tag-iya gisugtan gyud sila puyo no unya naabot lang gyud sa panahon nga murag pabayro na sila sa ilahang pagpuyo anang ilahang yuta diha. So, mo ni iyahang pangutana. Dugay nang nagpuyo ang iya kunong mga ginikanan anang yutaa diha na gani kuno siya na tao. Pero karon nga lain na ang tag-iya sa yuta, pwede ba kuno dai silang yanu-yanuhon sa pagpapahawa? Kung mayong kag yanu-yanuhon, dili pud pwede. Pero muingon ka nga pwede ba mong papahawaon? Balikon lang gyud nako no kay sa sugod pa lang sa ato ang drama kaganina ug sa wat nimo ni angkon mangyud ka sa imuhang gisulti ikaw gikan gyud ni mismo imong giingon nga di gyud kamo ang tag-iya sa yuta. So ihatag gyud na nato sad sa tag-iya sa yuta ang katungod pag-decide kung mopapuyo pa ba siya ninyo or dili. Unsaon niya ang yuta, gamiton ba niya, ibaligya ba niya, tukuran ba niya og whatever in sa iyang gusto kay mao man ay katungod sa usa katag-iya sa yuta no. So mao na ato ang gusto
atong pasabot sa inyo ha karon. Pero may kagyano-yano nga bungkagon baron ng imuhang balay, dili sad nganuman kay gitolerate man mo sa unang tag-iya unya pagpalit pud niya anang yuta niya, aware man pud siya nga naa mo din ha, nagtukod mo, dugay na mo, di mo niya basta-basta mapapahawa in a sense nga he has to go through the process of evicting you and asking you to leave the property. Nung kapong mingong kag mo atake siya nga ugma dayon hawa na mo, dili pud na ingon ana kay to some extent tungod kay natugutan man mo, no, di man mo builder in bad faith gani, no, dili pud mo niya basta-basta lang ingnog pahawa. Hatagan gud pud mo higayong makabalhin, magpahimutang and the like, ha? Dili yano-yano kana. Sakto ka dili yano-yano. Pero pwede bang mapapahawa? Mingon sa jud ko and all honesty loloy nga pwede gyud. Ikaduhang pangutana, kung dili kuno mo pahawa sa yuta, ila na lang kunong pabayran ang luna nga among gibalayan. Ang market value bagyod ang among bayran or may gamayng konsiderasyon sa pagkangan nga dugay nami nagpuyo din ha. Okay, kana siya ang kantidad depende gyud ni sabot. Pwedeng market value, pwedeng hangyo, pwedeng friendly, pwedeng kanang kasabutan magdepende ra gyud. Kung mayon ang tag-iyag okay ra siya below market value, ug mayon pud mo nga mohangyo minya musugot pud siya, wa gyoy magbuot ninyong duha. Ang importante nagkasinabot mo. So kung ako maayo na kayo nang moingon siyang pabayran ninyo para makip ninyo ang luna kay sayang, plus kay pabayran man inyo na secured na ka nga maski pag ibaligya na niyang ubang parte ug naa na po'y laing makapanag-iya ng ubang parte yuta, secured mo nga di na mo basta-basta mapapahawa, basta kumplito lang gid ang mga papilis ha. Kay sige tag-remind ninyo ha guys nga mga tigpaminaw na to. Yuta gani, kompleto gyud unta ang mga papilis, dokumento, isuwat, notaryuhan, pirmahan. Okay? Ikatulong pangutana, ang giingon sa bagong tag-iya karon sa yuta, nga kung paliton na mo ang among gibalayan, magbayad pa kuno mi sa pagpa-survey sa mother title, tinuod ba? Di ba good nga ang pagpasukod lang unta sa among gibalayan, ang among gibayran, hangyuan na lang na. Sakto ka, hangyuan na lang na. Kay siguro ang iyang gusto nga, maklaro gid pod ang meets and bounds sa tibuok yuta, ug pilalan ang luna. Pero hangyua pod siya nga, ang inyo lang untang bayran, mo share mo, mubahin mo sa pagpa-survey, pero ang inyong bayran, ang kato na lang inyohang bahin. Pero ako apod, kung magkasinabot mo, kung ma-lower lang pod niya ang market price, no, ang pagpalit, palitan. Minsan palitan ni mo kanang 50,000, unya mo hangyo barong kag 30,000 na lang. Pwede siguro ang atong masave din ha gamay. Ibayad na lang ito sa pagpa-survey, pero kay may na lang po na nga, naanagyod mo luna siguro ba? So, i-weigh lang ko no, ang options unya suryahi, unya hangyua, kay kibaw ka, ganahan kay ko ani nga sitwasyon, kay open sila, no nga makig-negotiate, ug makig-ariglo ninyo. So, mas maayo na, kaysa magubot-gubot pag adtog korte, unya mura gihapoy madangatan, maghusay, kay gikapoy na sikig adtog korte, maghusay ra niya, dito nga naman naman natubuhata sa una pa, nga pwede man di ay. Diba? Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angayan namong buhaton ani aron nga ang among mapalit ninyo taa nga gibalayan sa akong parents nga di sab unta mi maalkansi. Kinsa man among duulon aron makatabang naman ning problema ha. Actually, naa na gyud mo sa point nga willing ang bagong tag-iya sa yuta makig-ariglo ninyo. No? So, i-give and take na kay maayo na kay ni nga opportunity nga one, di mo mapapahawa, ikaduha, naa na mo inyong luna, permanent, and sure, and ikatulo, di na mo basta-basta pod mahilabtan, you will have an happy ending and a peace of mind. So, huna-huna ako noog, ingon anak bagyod kadako ang kantidad kung pananglitan kamoy mo bayad sa pagpa-survey sa tibuok yuta, ug ang inyong portion compared sa kung papahawaon mo, di mo magkasinabot, file tag kaso and everything. Kay kung kaya lang yun nga manegotiate pod nato sila, masturya yun nato sila, ako pa ninyo pangitaan yun ninyong paagi nga mapiyungan na aron mahusay mo, mahilon na pagyud mo. Pwede gid mo moduolog abogado para mag-guided pod mo. And I think kung kinsa man gini na inyong lawyer will advise you the same sa akong isulti. Kay win-win yun ni para nako. Hopefully masettle yun mo dihang dapita, no? Kay pwede man ta mo hangyo aside sa presyo, hangyo ta data-data, fulfill lang pod sa data, no? Tuman na lang yun pod. Kana mga ingon ana ba? Kay murang kani open man sila. Di man pareha ng uban nga papalay
palayason gud mo, di gud makig-negotiate anak kani kay willing man silang magpabayad. May na kayo na, ha? I-take advantage na. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.